Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po kita mga higala, tinig atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Kumusta naman kanong puding? Okay na kaya ko pa rin. Wala na ko problema. Ikaw, Mr. Cheng. Okay ka ko, Father O. Wala na problema, Father O. Sa mga mundo na kanatong tanan ng mga hingala, no? Ato ang mga senior citizens, ang ato mga businessmen, o gantanan ganato, no? Nga mga trabahante sa gobyerno, mga trabahante sa mga factory, o nga ato mga ato asab nga mga kaigsuunan nga mga trabahante usab sa mga umah, no? Nga ato ang mga nagtrabaho sa asyenda. Ayan, no? Mahimudto na kaninyong tanan nang hinaot kita nga yun kamong tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Mahimudto na usab sa atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Wala lang una kita ka-receive Diyos mahigala ha kay medyo bisi-bisita ron gamay, no? Kagani ng buntag, nagkasal ko sa ato ang mga kaigsuunan diri sa Kansalangan, no? Usa sa mga barangay diri sa Ayungon, no? Nagkuan ta, no? Kuan ta kabahin sa ilahang nga mga pagtulunan na nagkabahin sa kaminyo higala, no? So nahala, no? Maingudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga anak kitang tanan sa kapiskay panglawas. Abi no, ari kita sa ato nga saint of the day. Abi no, dili lang usa ka buok ning atong santo karon mahigala. Actually, hilabihan ni silang daghana, no? Gani karong adlaw gitawag karong adlaw og Holy Innocents Day. Ngano man tungod kay karong adlaw, no? Mao matud pa gihinumduman nato ang nahimong biktima sa kapintas ni Herodes, no? Kay di ba, no? Sigon sa kasaysayan, ang ato si Herodes, niingon ngadto sa tulo ka hari nga, sige, nahala, pangitaan ninyo ang batang na tao, o kung inyo na gani makitaan, no, ari ako, kay hasta ako musimba pod kaniya. Pero kay gisultihan malagi sa anghel, ang Gabriel, ang tulo ka hari, nga dili na mobalik ang Herodes, adto na agi og laing agyanan, kay ang hari nagplano nga iyahang patio ng bata, no? Sumuna nga pagkasayod ni Herodes nga mura og gilingla siya sa mga tulo ka hari, nakahukom siya nga ang tanang mga bata nga natawo ni anang panahona hotdon o patay, no? Kay dili man lagi siya gusto nga adunay bata nga mutubo nga mao'y mupuli sa iyahang pagkahari. Wala, no? So ingon niya nga karong adlaw atong gihinumduman ang kapintas usab ni Haring Herodes ug ang kamatayon sa uban-uban nga mga kabataan nga nahimong martir tungod kang Kristo, no? May pinakaunang martir, no, nga ato ang mga kabataan, no? So muna nga karong adlaw at gitawag nato karon og Holy Innocents Day. Nang uban nga abi kay Holy Innocents Day pwede ra kunutang mangwat. Kita pada dunay ang nga ang anak kay kuang kuno na kanang panahon kuno nga kanang pwede datang manguwat kay Holy Innocents Day man kuno. Mao gyud. Bito na nung folding nga dili maayo karong mamutuo na yung tagdali. Na ay mo sulti nato nga makadaog tag swertres tagaan tag numero murag dili kita kayo. Dili kita kayo mutuo kay sigurado gyud nga Holy Innocents na siya. Nahala, no? May bunto na kanatong tanan o gisaulog nato karong adlaw ang Holy Innocents Day. Unya, padayon kita sa ato nga kining katekises. No, ari kita sa ato ang katekises. No, katekism nato mahigala, ari kita sa unang pangutana. Pader, kini bang bunyag bitaw nga iunlog gyud sa tubig, maura ba gyud ni siya ang paagi sa pagbunyag, no? Kana bang immersion? Ang tubag niya na doon naman gud tay mga basahon bitaw nga gitawag natong didache, no? DIDACHE nga pahinumdom kanato kung unsa ang mga gisunod kaniadto
nga mga pagtulunan sa mga nakauna ka natong mga Kristiyanos. Matud pa diri, no? The procedure for baptizing is as follows. After repeating all that has been said, immerse in running water in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. If there is no running water, if no running water is available, immerse, no, in ordinary water. No, dili na lamang yun running water, kung dili ordinary water. If neither is applicable, then pour water 3 times on the head of the baptized person in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Muna itong isunod. No, dili bitaw katong doon na mag-iuban nga ang argumento nila nga kay giunlob man si Kristo, ito pong iunlob ang atong gibunyagan. Dili na siya okay. Panahon ni Kristo, doon naman po sila mga adjustment kagihimo ang mga apostoles. Kaya panalita, mamunyag ka dito sa diserto. Unsa may tubig ditong running water dito o tubig nga daghan kayo, wala. Sumuna nga, gikuan gyud niingon na lamang diri sa instruction sa didake, no, katubi taong mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles ba? Mga apostoles na, if there is no running water available, immerse in ordinary water. If neither is applicable, then pour ordinary water, ibubo na lang 3 times on the head, in the 10 times on the head in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pero itong basahon po sa Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 25 at 27, bubuan ko kamo limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanang mga kahugawan, lakip sa inyong mga Diyos-Diyos. Tagaan ko kamo bagong kasing-kasing ug bagong espiritu, ug kuhaon ko ang inyong matiga kasing-kasing ug ilisan ko sa kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko nga magsinugtanon sa akong gimbutan ug mga lagda. Ganyan, no? Sa to pa kuan di ay kanang gitawag na tugboy di ra gyud ug bubo. Muna ilahang mga argumento lagi kay mosunod lagi kuno sila ka Kristo, dili na siya, that's impossible nga masunod kuno si Kristo. Kay kung natuwa kuno ka sa disyerto, wala po'y tubig, wala tanan, unsa may imong panalitan dito sa bukid, sa langkyo nga mga bukid nga naglisod kaning ilimnon, saan na to pagbunyag dito magdaladala mga lus yung kag tubig ikan deres ubos, dili na pwede. Muna nga if ever ang running water or no water is available, kuan yun, bunyag na lang. Nya kasi kapilya gutan na munyag na available nga running water niya o kanang tubig nga palitan kanang murabag na nalinaw ba, nalinaw wala man. Ganyan, no? Pero ang instruction gyud is buo ra gyud. Okay, klaro? No, ari kita sa sakramento sa kasal, no? Sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 22 and 24, then the Lord God made man and woman from the ribs he had taken out of man, and he brought her to the man. The man said, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man. For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one flesh. Ayan, no? Unya sa Matthew Kapitulo 19, verso 4 to 6, haven't you read, he replied, that at the beginning the Creator made the man and male and female, he said, for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. So they are no longer two, but one. Therefore, God has found what God has joined together, let no man separate. O, sa ato paingon din anak kay importante ang kaminyoon or ang kasal sa lalaki o babae, no? So sa Colosas Kapitulo 3 versikulo 18 19, wives, submit to your husbands as is fitting in the Lord. Husband, love your wives and do not
love your wife and do not be harsh with them. No? So muna nga, kining kamahig kasal, importante kay no, although nga doon naman giuban nga, murag wala kay makasabot og unsa kining kasal. So muna nga, sa bukid, ako ganang gipasabot muna nga atong gustong magpakasal, no, libre na lamang gitanan, tinuod ka, mahimo ganing kalatawan kay ako man komedyahan, no? Libre ang kasal sa simbahan, libre po. Mga kana siya ka nabitang gitawag na to, mga indigents ba? Pobre na gyud kayo ba? Lugsanay ganin makakaon og katulos ka adlaw. So na nga libre na ako ang kasal, libre po na ako ang munisipyo. Gani ang abang sa Buda ako na po lamang gipasponsoran ug ingon manusab ang kining makeup gipansponsoran na po lamang. Aron gyud nga kumpleto gyud ang gitawag nato mga kalikukan sa kasal. Kaya na imong-ingon man gyud na ka importante. Okay, no? Binuari kita sa lain nga pagtulunan. No, so kumusta na dahil atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, o ang ato ang mga kaigsunan nga mga kaparian. No? Father, pwede ba nga imuhang ipasabot ka namo ngano nga ang atong mahal nga birhen giingon nga bagong arka sa kasabutan? No, sa Exodus Kapitulo 40, versikulo 34-5, God the Father, God the Holy Spirit, overshadowed and dwelled, no, the ark. The ark become the dwelling place of the presence of God. Adiha dapit mahigala, no? Kay na ang arka mao man din na ang pinuy-anan sa Dios, no, ang arka. So mana sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 20-30, naglibog pag-ayo si Maria pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kikahimutan ka sa Diyos, magmabdos ka, ug mga anak ug lalaki, ug nganlan mo siya, Jesus. Ayan, no? Sa ato pa, ang sabakan sa atong mahal nga birhen, nahimong bagong arka sa kasabutan. Kaya nga itong Ginoong Jesucristo, mauman ang matud palagi kanabitang the fulfillment, no? Ang katumanan sa panaan sa Diyos, nga kaluwasan sa mga tao. Nagsaan man ang Diyos kayang luwason ng katawhan, pinaagi kang Kristo, maluwas ko ng katawhan. Muna nga, si Kristo lagi diha man matao sa sabakan sa inahan, so muna nga, gihimo, gitawag na to ang atong mga birhen nga arka sa kasabutan. Kay si Kristo mo man ang katumanan sa kasabutan. Unya kay mabdos man siya sulod sa sabakan sa iyang inahan, muna nga matawag na to nga si Kristo, nahimo nga ang sabakan sa atong Ginoo sa atong mahal nga birhen na imong arka, bagong arka sa kasabutan. Okay, klaro? Bino din nilang una kita kutong hingala, kami medyo kapoy-kapoy pa ko gamay. Wala pag ko kay mauli sa Pasko. Gani kagahapon, ako pong gidala dres Dumaguete ang mga kinibitaw ang akong working force. Ang akong mga working force sa ako ang mga construction sa mga kapilya, construction sa Sibarong Daghan Panguban. So ako po rin taon nga abi-abi akong gitreat diri sa Dumaguete. No, nagdalamig sa lakyan. Gani naabot gyud siya dito Dumaguete kagahapon. No, dinhi na lang kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit no sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.